driver, oh. Wow, bagong makeup ready na si Madam. Happy birthday Butter. to you. Tang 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 tang. To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you? Pa siya na humay. 18 years old. Vlog gani. Tanaw na to kung ma-feel. Hi vlog. Maingon may karon sa asanin? Yes, FM 100.7. Kau ba na mo si DJ Raymond? Yeah. Ana isarap na tutol. Ang music na mo, gikas Manila ni. Adi ay? So, online ito lang, ang kwan. Pero naka-off ang mic ni Gol. Oh, nakaw. Good morning! Natakaroon sa Yes FM! Shout out, happy birthday to Fabianita Rana Makabodbod! Woo! Hello, Padilla Palon. Unsa na pang? Kinilaw. Kinilaw pa ni. Unsa ning kalitaw gani? Tamban ba na? Tabon-tabon. Tabon-tabon di ay. Cover-cover sa English. With suwa. Cover in English. Ulog sa kinabuhi, dahil kami, magpusong sa kami sa among mga mayong na produkto sa mga butihan. Agad, aniya sa pinipagkaon, aniya sa among tabangan, among pagkasaluhan, nasunta ang makahatag kini o kaligod sa mga kalawasan, ang iyon sa Lord, napunta ang kini, makahatag kini ka namo o rasig, live karong diri. Amo sa panginaot nata ang birthday ni Bright Away karong ano sa Otso. Birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Sayaw dayon, sayaw. Sayaw.
yun si pagkabalong sa puton si Kulit. Seryoso? Super fun ka! Ah, diri. Super fun sa Bini! Dili oy. Yung kitimbayas. Kulit. Bisaya no si Kulit? Oh, taga Bohol. Adi ay? Wa na ilaing nag-jogging. Kami na lang. Ha! Shoot ah! Ah, sige. Go!